Kuyaw di ay kaayo mga igsoon kon dili ta mo pasaylo sa tao nga nakasala nato. Ngano man kay ang tanan sad natong sala, apil natong sala nga gipasaylo na tungod kay nangumpisal na ta, ibalik di ay og datog nato. So mamudya, wala lagi reaction inyo mga naong. Panantan, mangumpisal ka karon kay Holy Week, niya ngumpisal ka, niya pag uli ni mo sa inyo, na silingan yung sigig panglibak ni mo, di gyud ka mo pasaylo. Katong tanan ni mong nakumpisal nga sala, nga gitagaan na kag absolusyon, ibalik tos Ginoo ni mo, mahog nga way nada ang imong pagkumpisal. Pariharing pasumbingay ba, gipapas na ang utang atong tao, milyon. Pero pagkasugat niya siyang kaubang sulugoon nga nakautang ra niya piso, so man niya pasayloan, iya man gilabni, iya man gipapriso, gibalik sa ang katong utang niya nga napasaylo na unta, gipapas na, gibalik og charge niya, gipriso na hinoon siya. Gilingay mong tupad na gipasaylo gid nimong tanan. Na ba na ang tanan gyud imong gipasaylo? La bantay kada og nay usa patay yun ka. Kaning mga pamilyang Marcos, kani si Marcos, Bongbong Marcos o katos Marcos Sr., gikondem ni sila sa Pilipinas niadtong People Power Idsawan. O gipriso ni sila. Exile dito to sa Hawaii. Unya namatay ang ilang amahan. Wa gyud pasaylua in general ba? Wa gyud pasaylua sa Philippine government. Wa gipalubong. Wa gyud gipalubong. Dito tos ilang balay, butang. So good ato mga 1980s, hangtod na lang na 90s, pag-abot year 2000, hangtod 2015, wa gyud gipalubong. Nga naman, kay wa gyud mapasaylo ang korupsyon, ang pagka-dictator, ang martial law, ang daghan kay gibuhat. Wa siya gi-honor sa mga Philippine government nato, sa nagsunod-sunod nga mga presidente, Cory Aquino, kisa to'y sunod ni Cory, Ramos, sunod, kisa to, Irap, dayon Gloria, nya dayon si Pinoy, wa gyud mopat kani mga administrasyon na 5 ka buok, wa gyud ni pasaylo. Antimaan sa pasaylo nga ilubong siya sa libingan ng mga bayani. Wa gyud gipasaylo. Kanus man siya nalubong sa libingan ng mga bayani? Sa dihang na presidente si Rodrigo Roa Duterte. Gilubong siya, gipasaylo, gitagaag honor. Nalipay ba ang mga pamilyang Marcos? Apil na ni Bongbong Marcos? Porting lipayan na social media, porting pasalamat. Porting pasalamat. Di gyud kuno nila kalimtan ang maong buhat ni President Rodrigo Roa Duterte. Kay dako kaayong dungog o pagka-restore sa dungog sa pamilyang Marcos. Og tuod man, dili lang igo nga gilubong, gipartneran pagyod sa anak ni President Rodrigo Duterte si Bongbong Marcos aron mudagan sa pagka-presidente. Bisag wa tatoy plano si BP Sara nga mudagan, napugos gyud siya kay sigihag balik-balik nagpakiluoy. Matod pa ni BP Sara sa iyang narisyon
nagpakiluoy gyud si Amy Marcos o si Bongbong Marcos nga partneran siya sa iyang pagdagan pagka-presidente. Mura pag itong nasuko si President Rodrigo Duterte, siyang anak nga si Mayor Sara, kay nganong di man mudagan pagka-presidente, nganong nagbisi man hinoon. Nana, wa man sad siya mahimo, kay naaman sa ni baruganan ang atong kanas Sara Duterte, gitugutan yun nga ni partner. Nalipay ba ang pamilyang Bongbong Marcos nga ni partner si Sara Duterte? Porting lipaya, isa-isas kamot, unit team. Perte kaya to, minduta ni, murag yung nanindot na ba ang pamilyang Marcos o tuod man, nakadaog yun. Gani, tawgo na to landslide, mga 31 million votes, samtang ang Vice Presidente mga 32 million votes. Silang duha, tawgo na to landslide. Pero sa dihang ni lingkod nas iyang gahom, si Bongbong Marcos, unsa may iyang gibuhat? Unsay gibuhat niya? Human siya gipasaylo sa iyang sala, ang ilang pamilya, sa Philippine government o sa people of the Philippines in general. Unsay gibuhat niya? Gipapriso niya si Rodrigo Duterte exactly ugma 1 year na dito sa Dahig. Sugod ugma. Unya, gisunod niya, gi-impeach si BP Sara, may gani kay gibabagan sa Supreme Court last year, karon murag dayuno na gyud og impeach. Wa gyud hunong ipa-impeach gyud. Og daghan kaayong korupsyon nga nakalusot sa atong nasod, di na bilyon ang katong iyang papas una murag kutob ratos bilyon ang korupsyon atong agi-accuse. Karon trillions na ang korupsyon nga nawa, di ra ba gyud moangkon ang atong administrasyon nga naa sila'y responsibilidad. Gani gipailan og impeachment didto pa lang sa Committee on Justice sa Congress, absuelto na ang presidente. Pero ang Vice Presidente, ikaduhang round sa 125 million na confidential fund, gipailan sa impeachment, nakapasar na sa first nga round sa Committee on Justice with substance and form. Sufficient substance and form. Matod pa diri sa Ginoo, ingon usab niini ang buhaton kaninyo sa akong amahan na atua sa langit, kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao. Kung doon na may sala si President Rodrigo Duterte nga nahimos mga Marcos administrasyon or sa ato bakang nasod, ikumpara nimo ni Marcos Sr. hay man kay dakog sala nilang duha. Ni pulos magita sadaan, wa may usa natong way utang. Kaning sala gitawag nig utang. Ambot og kisay dako nilang sala. Di gyud mapasaylo. Di gyud ta kapasaylo. Bisan na lag-anhin na lang hiringon sa Pilipinas, adto gyud sa Dahig, adto gyud sa ICC ipahiring. Nawa para ba sa gyud hearing hantod karon ako kita naggumbol man ko ako na karon mo ingon na gyud ko murag na ako'y sayop gamay. Kaysa una magsigi kog ingon ang atong justice system dinhi sa Pilipinas hinay kaayo kay naay mga na-detain tag 5 years o ban ganit 10 years wa mudagan ang kaso, di ta parihas didto sa Amerika, didto sa ubang nasod nga usa lang kabuan, tulo kabuan human daing kaso. Oy karon nato as ICC si Rodrigo Duterte usa na lang katuig wap agyod maklaro unsay iyang charges. Nag-confirmation of charges pa ni atong niaging simana. Hinay sad kaayo, natakdan sa kinaiyas mga Pilipinos. Ambot og natakdan o gituyo. Ambot lang. Kaya ang nagdakop rabasad ni President Rodrigo Duterte din sa Pilipinas, dili man taga ICC. Sila mas General Torre. Dili man eroplano sa ICC ang gisakyan.
Eroplano mas Pilipinas nga karon gigamit-gamit pa gina karon gisakay-sakayan pa man aron. Gani niadto kuno sa Amerika ang atong presidente to amas Amerika karon. New York ba to? Ang gisakyan kuno private plane murag kadto man kuno eroplanohang gisakyan sad ni President Duterte. Pero dili padong sa dahig aron prisohon. Niadto sa New York aron mag-enjoy. Samtang kitang Pilipinas ang paliton di na ganita kasakay habal-habal kay perti ng mahalas pliti di na ganita kapag gasolina kay mahal na kayo gasakay-sakay og private plane ang atong presidente. Yahay kayo. Galisod ganig sakay ang atong OFW di na kaulis Pilipinas kay way budget, pataguon na lang sila asang mga langob dito, pataguon sila aron di maigos bomba. Kay way budget, gibalibaran sa consulate, apan ang atong presidente gasakay-sakay private plane. Ambot lang, tinuod ba na? Naaman na social media. Ang nakasakit pag yun, kay nining dako kayong korupsyon, niingon ang atong presidente, mahiya naman kayo. Kanus ato siya ni Sultiana? last year ba to? 2020. Mahiya naman kayo. Namakpak sang taga-Congress, bitaw, dapat mahiya yun, mahiya. O karon, wa gyud nilusot na kinsay tinuod nga mahiya. Wa man gyud napahiya. Kay nganong wa may napahiya, daghan na kaing nisulti nga kini maoy utok sa korupsyon, nagdanig malitang kwarta, napay picture, napay mga affidavit. Ang nisulti nga mao ni ang mga kurakot, mao naman hinoy atakihon, mao na may pailag kaso, mao naman hinoy prisohon, mao pay taktakon. Basta musulti gani ka nga mao ni ang kurakot, unya maigo ang administrasyon, ikaw maoy sayop. Pero naay musulti bisag piniriso kana sana Madriaga ni sulti nga ang vice presidente ako'y bagman ana ni kuha sana siyang mga kwarta gikas mga drug lord. Tagaan dayon. Dakong pagtagad unya tagaan pag witness protection. Pero arikas mga 18 Marines adto kanila ni Gutisa, adto nilang Grisaldo, kisa patong uban nga nisulti nga naay anomalya ang gobyerno, agi pang taktak, apil na sila sa Barsaga, Congressman Barsaga, kisa patong uban, apil pas bato, tago-tago lagi. Nga naman, kay kung musulti ka against sa administrasyon karon, di ka pasayloon, prisuhon gyud ka, dauton gyud ka, daog-daogon gyud ka, pero musulti ka against sa vice presidente karon, ikaw mo'y hero, ikaw mo'y gitawag og star witness. Mapasaylo pa katas Ginoo ani karong sitwasyon na. Basig mo samot ang atong silot isip nasod. I am talking about our country. Ang gibuhat sa atong nasod. Kay kaning atong nagdas, atong rindas pangagamhanan karon atong gitawag og mga official sa atong gobyerno, mao man sila nagrepresent sa atong nasod sa ilang binuhatan, di ka kasilutan sa Ginoo. May lang untag ang silutan kanira silang pamilyaha, ibaligya na sila hurot, matud pa diri ibaligya ang imong asawang mga anak ug ipapriso ang tanan aron makabayad mo sa inyong utang. Na para ba kuno na sila utang sa estate tax nga pila sa 2 kabilyon wa sad mabayre. Mga igsoon, gihisgutan lang ni nako kay duna day gyud silot nga mapaabot kung dili ta ka maong mo pasaylo. Labi na gyud kun atong igsuon ang atong dumtan. Igsuon nato si President Rodrigo Duterte. Nganong adto man nato ipapriso sa atong silingan. Ani na lang unta sa atong balay. Kita untay mosulbad sa atong problema sa hustisya. Kay naa man tay justice system. Epektibo man kaayo. Muna dito sa pag-confirmation of charges, doon na dito'y usa ka abogado nga naas prosecutor nga Pilipino, niingon siya dili pwedeng ari-hiringon si President Duterte sa Pilipinas kay influential kay siya
iyang makontrol ang atong mga justices diri mo nang dili gyud kuno siya di ta makapakonbikto niya kay control niya ang tanan. Pakauaw lang. Nganong ingon akong pakauaw? Pagtugpa gani niya gikas Hong Kong, giaresto man dayon siya. Wa gani kaabot og 24 hours, priso naman siya dito sa dahig. Mao nay influential, mao nay nagkontrol sa justice system. Wa man gani siya kapugong atong ni pusas niya dito, ni dakop niya nga si General Torre. Og influential pa siya, why mo dakop niya sa airport oy? Og influential pa siya, di siya mapadaha dito. Kinsa maroy influential, kaning dili madutlan og accusation o kining dali kay madutlan sa accusation? Kamo ba kakong pahukmon? Kinsa may mas influential, kining bisag gihisgutan nagmaayo na nay picture na nay mga witnesses, unya ang witnesses na hinuon maoy mapriso, di gyud madutlan? O kanibang tao nga dali ra kay mapriso, less than 24 hours priso na? Kinsa may influential ana dinis atong nasod? Katong di madutlan. Naapay giingon nila dito, nagmanipulate ni siya sa nasod, nag-spread ni siya sa kanang culture of impunity. Impunity, culture of impunity, kanang di gyud ka makasuhan. O sa di makasuhan nga na priso maganig ditso? Nganong mamakak man kita? Basta silutanan kita. Diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Daniel nag-ingon sa Ginoo, pasaylua in taon kami Ginoo, purting dakua sa sala sa among katigulangan, hinaot unta nga malukmay pakanamo. Ato sang ihangyos Ginoo, pasayloon unta tanining atong nabuhat karon, kay naapil magitaaning binuhatan sa ato karong present administration. Mauning naglisod gyud tag maayo, kay grabe kaayo ang atong pagkadili mapasayloon, tig-a og kasing-kasing. Muna hinaot unta, magampo ta, mabag-o atong kasing-kasing, magpasayloay ta, magdinawatay ta, magilhanay unta ta nga kita mga Filipinos managsuon, and let us build our country together. Mo bitaw ang atong tema karon sa atong kaning tuig na Jubilee karon 2024 nga gihatag sa atong Archbishop Abit Oy, Archdiocese of Cebu, journeying together as church fully alive. Journeying together ang panaghiusa nya mausa na tema sa tibok Pilipinas sa Katolikong simbahan. Journeying together, synodality, the synodal church, ang pagkuyog, dili ta mag winaklihay. Nindot unta kay na gitawag nag unity, teamwork, team building. Dili kay mag-away, magpasayloay, linyay mong tupad. Ingna, di jud ko makig-away nimo. Ingna ba? Na jud ko makig-away nimo. Muna karon sugod man tas nobina ni San Jose, karong Sabado, Pitsa 14, alaunas hapon o alas 2 ba to, naatay simposyum nga pagahimuon para ni kinabuhi ni San Jose, na sa tay mga speakers nga nagdebosyon sa ni San Jose, mga lay. Akong gihangyo kamong tanang mga lalaki, labi na gid ato mga lay ministers, sakristan, hasta ning atong personnel dinhi, akong gihangyo panambong mo ana aron matakdan unta tas kinaiya ni San Jose, mapaubsanon, kugihan, mahigugmaon ug balaan nga tao. Ngunay atong target niya, magpista ta niya ikapitsa 19. Ang ato mga kofradiya ni San Jose dinhi, akong nakita pulos-pulos gyud mga babae. Na kunaunsa naman ni nga si San Jose, pulos naman babae ang kofradiya, members kofradiya, di ka ni makapamabay si San Jose aning kalakihan. Ang angayan gid untang magkofradiya mga laki, dili babae.
ang babae adto unta mo Copradia Birhen sa Pilar kay babae man na ari manong San Jose hinoon mo dot mo sa man sa mga bayhanan una di ta paalkansi mga laki ha so good ta karon nambong ta aron anad-anad tag pamilya ni San Jose gina manindog na ta para sa nobina alang ni Senior San Jose.